The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Deuteronomy 26, 7-10. Then we cried out to the Lord God of our fathers, and the Lord heard our voice, and looked on our affliction, and our labor, and our oppression. So the Lord brought us out of Egypt with a mighty hand, and with an outstretched arm, with great terror, and with signs and wonders. He has brought us to this place, and has given us this land, a land flowing with milk and honey. And now, behold, I have brought the first fruits of the land, which you, O Lord, have given me. Then you shall set it before the Lord your God, and worship before the Lord your God. Psalm chapter 100, verses 1-2. Make a joyful shout to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Psalm 71, 22-24. Also with the lute I will praise you, and your faithfulness, O my God. To you I will sing with a harp, O Holy One of Israel. My lips shall greatly rejoice when I sing to you, and my soul which you have redeemed. My tongue also shall talk of your righteousness all the day long. For they are confounded, for they are brought to shame who seek my hurt. 1 Chronicles 16:29. Give to the Lord the glory due his name. Bring an offering, and come before him, O worship the Lord in the beauty of holiness. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong sugid sa atong mga sala nga nabuhat nining adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang bamag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Now, let us use the principle of 1 John 1:9. Nga nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo, dili magtotoo. You are an unbeliever. The issue you face is not confession of your sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilong mag-amputa. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain no sa mga higayon nga imong gitagana kanamo ug imong gi padangat kanamo nining adlaw. Salamat sa mayong panglawas ug aniya pay pa-skill sa among panglawas ug sa among kalantip sa among pangunahuna. Kining tanan gumikan na sa imong gugma, kaluoy, grasya. Bani kami karon pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsuonan.
o kaigsunan diyan ni Kristo nga atong mga higala usab, mga subscribers. Welcome kaninyong tanan. Excuse me. Okay, let us clear our throat before we start. Okay. Now, niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og Colossians chapter 3. Okay, ato ipadayon. Diin kita mahunong kagahapon. Okay. Atong giingon kanimo nga ang matag magtutuo kinahanglan magmaawaton kang Ginoo Kristo. Unsaon? Pinagis pagtubo diya sa grasya o kay balo ni Ginoo Kristo. Okay, 2 Peter 3:18. And that is how to glorify God. Sa atong maawaton kang Ginoo Kristo, then that is also the process of glorifying God. Now, naghisgot ang Colossus 3:6 og wrath of God og diya sa John 3:36. Now, of course, dili man gyud ni kini giingon nga kasuko, kalagot nga sala. Okay. Sorry for this. Nga nadisturbo na lang ka. Okay. Ang wrath sa Grigong pulong is thumos. Thumos. O kini dili ni sala nga kasuko, kalagot, dili. This is only an anthropopathism. O nahibaw naman kaon sa buto-sabot sa anthropopathism. Now, kini kombinasyon kini sa duha ka Grigong pulong anthropos ug pathos. Ang anthropos bahin og tao, sa tao, man. Whereas ang pathos feeling, okay, pagbati. Mao na nga we're only ascribing human feeling on God. Okay? So mao na ang gihisgutan diha nga wrath of God. Now, of course, this represents God's justice. Justisya kani sa Dios ang buti pasabot. Okay. Now, Colossians 3:7 naghisgot diha nga kita mga magtutuo once, kaniadto once walked before as unbelievers. Okay? Ingon nga mga di magtutuo. Of course, gikan man tas pagka dili magtutuo. But ang sunod nga bersikulo 8, nagaingon, but now ye also put them aside, put off all these anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Ayaw na ginay ibungat. Okay? So, mao kana ang bersikulo 8 sa Colossus 3. Now, of course, ato naman yung gisgutan kagahapon, ato lang gihapon yung gibalik aron sa ingon niya na di na nimo makalimtan. Okay? So karon ato sang gihisgutan kagahapon nga Christianity is not a religion. It is a way of life. Now, mo na nga mo na katawanan kaning uban nga mga tao nga nagaingon nga kuno ang Kristyanismo is the oldest religion. I just do not understand where they got that concept. Ambot di nila nakuha. Again, ang Kristyanismo, relasyon kini ngadto sa Dios. It is a relationship to God. And in fact, it is a way of life. Paagi kini sa pagkinabuhi. O ang usa ka magtutuo nga nahimong karnal, nganong nahimo siyang karnal, gumikan sa ang pagpakasala. Sa diha nga makasala, ang usa ka magtutuo, dili niya isugin, ngadto sa Dios nga amahan, then mamutang siya sa pagkakarnal. And he is living a lie as a carnal believer. So it is only being spiritual as a believer nga siya kinabuhi uban sa kamaturan.
Kolosas 3:9. Moto ato giingon nga ap ek do umay diya sa Kolosas 3:8 og 10 nga we have to put on, isulob nato ang bag-o natong pagkatao. So, ap ek do umay, put on your new self, new man. Put off, ihikling, ipalain, kanang padapli na kining pagpamakak, kining pagpasipala, uncleanness, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry and fornication. You have to mortify therefore your members, which are upon the earth. Colosas 4:5. Now, there's Colosas 3:10, nakaanam kita og sibog. Naghisgot diha ang imong pagkabag-o nga binuhat ginabag-o to be maintained in order to reach capacity for life. Aron makabot gyud nimo ang katakos sa pagkinabuhi. Kining gitawag capacity righteousness. Pinaagi sa imong makanunayon, malahutayon nga pag-katon ug pag-tuon sa post-salvation epistemological rehabilitation. Kay maora kini ang pagi nga you can walk in wisdom o imong malukat ang panahon. You're able to redeem the time. Kay maora ba ginimando sa Dios nga palukaton kita sa panahon. Kini nga itong ibuhat, naglukat kita sa panahon. Wa ta mag-usik-usik og panahon. Og mauna nga neos means new, bag-o gyud. Og kinahanglan ma-maintain kining atong pagkabag-o. Pinagi sa pagpuyo kanunay sud sa atong dapit nga may gahom sa Dios. The operational divine dynasphere. Kaya kita pinalain na ra ba? We are new species. We are sanctified. Binalaan, matud pa sa Binisaya. Og we are supposed to remove at sa atong karaan nga uso sa atong kinaiyang magasasala. Og ato hinuong isulob ang atong bag-o nga pagkakita. Our new selves. Kay sa ingon ni ana, gumikan kay nakakabot na kita sa katakos nga pagkamatarong, capacity righteousness, nga mao ang atong objective, atong tumong kabutunon sa matag magtotoo. It is the objective of every believer to be developed pinagi sa judicial righteousness. So it is a special privilege for believers sa pagpahimulos ni mga espirituhanon nga mga kasangkapan to be able to attain the capacity stage. Now, mao na nga nagpadayon kita niining atong spiritual momentum aron sa ingon niya na makabot gyud nato. So, we have to put off all those things, anger, wrath, malice, etc. Instead, we have to put on the new man. This is the only possible this is only possible by post-salvation epistemological rehabilitation. So, kinahanglan nga ma-maintain nato kini aron ato usab nga mapanag-iya, maangkon kining pagkahagios, holy, sanctified. Now, of course, ang kinabuhi sa kamagtutuo, ana diyan sa iyang pangunahuna. It is in his mind. In other words, ang spiritualong panginabuhi is what is in the believer's mental attitude. Kay labot pa ang Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. So, of course, that mental attitude which pleases the Lord, makapahimuot sa Ginoo. A believer who is carnal lives a life of lies, kinabuhing bakak,
ang iyang gikinabuhi. So, we have to remember also the 3 R's: pagdawat, paghupot, paghinumdum. Reception, retention, and recall. Kung di nita muhunong kagahapon, no? Okay, now, ang usa ka karnal nga magtutuo, dili lamang kay nagkinabuhi siya o kinabuhing bakak, kundili, huwag siya lamang sa kamaturan. He is ignorant of the truth. So, mao na kitang mga magtutuo, gimanduan sa pulong sa Dios that we should learn Christ, manthano, and then hear Christ, akuo, and be taught in Christ, didasko, and isulob na to ang atong bagong kinabuhi. O ato pong hisgutan kagapon nga ang pastor magtutudlo, mao ang nagaandam sa pagkaon. He is the food preparer. Kay kining atong ginatun-an mao man kini ang huna ni Ginoong Kristo. Dili man ta kauna-unang doktrina kun wa tay doktrina. Gusto? Og mao na nga ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi dili kasagaran nga paagi sa pagkinabuhi. Og tungod kay di man kasagarang paagi, kini nang inahanglan og di pod kasagarang paagi sa pagtuman. Sabot? So, bahin nining maong matang sa kinabuhi, mao ang atong katakos sa pagkinabuhi. The capacity to live a life pleasing to God. Unsaon? Pinagi sa pagtuman nato sa Christian way of life. Unsaon? Nga kita magapuyo dito sa dapit nga may gahom sa Dios, God's power sphere or power system, ang operational divine sphere, nga diin anha kita makatuman sa protokol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Karong mga adlaw, majority of the people appeal na gani mga magtutuo nga way doktrina, wag yun makakabot, wag yun sila makapanag-iya nining katakos sa pagkinabuhi. Ngano? Ibaw ka ngano? Tungod sa mga bad influences karong panahona. Ug ako kang giingnan, labias kadaghan ang mga bad influences. Internet, YouTube, social media, Instagram, Facebook, etc. Labihan kadaghan. In this media, the emphasis there is yourself and people. Apan, man tamaga, ingon nga kining atong ginagamit nga YouTube alang sa kadautan, no? Duha mo kapagi nga imong magamit kining mao mga media. Either for bad purpose, bad intention, or for the good. Niya kita mobilong nining kaayuhan kini natong mga magtutuo. Grasya kini. We consider this as God's provision. Liho kini sa Dios. Kaya naman kini na-appeal naman sa new technology o moderno na karon na atong gipaimuslan. Ug dili kita gamit niini for bad purpose sa mga kadautan. Kaya mo man ay gipaimuslan pong Satanas. It's either alang sa Dios, tawnawa, either alang sa Dios or alang ni Satanas. Papilion ta. Kasi mo nang atong ipili, kining YouTube nga atong gigamit sa pagtuon sa pulong sa Dios o sa pagpadayon sa atong spiritual momentum. Dili ang emphasis ang atong kaugalingon, dili. It is God. It is not me, mine, I, myself, dili. It is God, God Himself. Ang Diyos ra gyud. You see, lain pong punto akong dadon diyan nimo. Sagad sa mga hinungdan sa mga personal nga mga suliras kinabuhi, mao ang atong paghimo, pagbuhat og mga sayop, dili maayo o dautan nga mga desisyon. Right?
most causes of personal problems is our making bad and wrong decisions. And the only way to avoid nga makalikay kita sa paghimo mga dautan, di maayo, sayop nga mga desisyon is to learn the truth. Maurag yun. Kini atong ginabuhat adlaw-adlaw. Mao kinipagi sa Dios. This is God's process or protocol nga atong sundon. You see? Kung sa ka magtutuo nga way pagtuon sa pulong sa Dios, kay negatibo man siya, then the tendency for him is to make bad, wrong, evil decisions. Kung maunay, usa sa mga hinungdan, ngano nga siya magaatubang og labias kadaghang mga suliran sa kinabuhi. So, iya ra gyung tinuyuan kanang siya ra gyung naghihimo, nagabuhat og mga suliran. You see? Kay ang usa ka magtutuong negatibo sa pulong sa Dios is not a good decision maker. He is a bad decision maker. Sayop ang iyang mga desisyon. Wrong kind of decisions. Mao na nga labihas kadaghang mga suliran. Nagkunaan na siya mga suliran nga tubangon. Way wa man siya paagi nga masulbad. Wa man siya maka-cut-on sa paagi sa Dios. Then, mudayon siya og basol. Mubasol para pagyud siya sa Dios. Basulon pagyud niya ang Dios. Why did God let this happen to me? Atiyaw mo na. Kaya kung makasulti pa ang Dios, in a kanang clear mo kanang sulti pag yun ang Diyos nga nakaniya maingon ng Diyos ay wa man ko'y labot ay imong mga dautan ay imong mga suliran, ikaw ra may kagama niya ng imong mga suliran. You see, you are a kanang problem manufacturer, dili ka man problem solver. Buot man unta nako nga ikaw mahimong problem solver. Apan imo manggi sa likway ang ahong mga paagi kay negatibo ka man na mo na produkto ra kasi mong desisyon. Usto? Imo na tinuyuan. Kita nimo, it's a matter of choice. Isil-sil na yun na, diha si mga limpatakan. So, ang malikon, the only way to avoid making bad and wrong decisions in life is to learn the truth, Bible doctrine, and eventually you will be able to reach the stage of capacity for life. Imong makabot ang sa unsa katakos sa pagkinabuhi. And so you become a good decision maker. And you are a problem solver yourself. In fact, sa imong pagtuon sa pulong sa Dios, imong makatunan ang protocol nga plano sa Dios. Mao bitaw gigamit nato ng pulong nga protocol kay kini pamaagi sa Dios. God's protocol plan. Ang iyang plano gipaklaro gyud, gipatinaw sa pulong sa Dios. Sa atong pagtuon nini, ato gyud makatunan ang iyang mga pamaagi, mga kalaki sa Dios. You see? Naon sa ako nang negatibo malagi ka mo. Kung imbitahon ka nagpatambong og mga Bible study sama nini mo, dayon man nagkagbaliban, wa ko'y panahon na. Busy ko kayo, namaw na. So, murarago kag nagsulti sa Dios nga, sorry Lord, I have no time for that. I'm sorry. So, kung makasulti pag yun ang Diyos, maingon siya, sorry pod, anak man ka nako, sorry. Dili ko maghatag ni mo sa mga panalangin, kung dili, disiplina ang imong dawaton. You see? Kita ni mo na. So, ingon nga mga bagong mga binuhat. Kita, we are new creatures. 2 Corinthians 5:17. Nana diha. So, kung buot kang musuwat niya na sa mong notebook, isuwat. 2 Corinthians 5:17. A believer is a new creature. And as a new creature, he has new mental attitude,
new viewpoints, divine na, new way of life, bago ng paagis pagkinabuhi. In short, a new life, bagong kinabuhi. You see, that's being a born-again person. Na may ubang mga tao nga magyaga-yaga, ila lang yaga-yagaan kining pag-ingog born again. You see, na mo ingon ng uban nga born also. Yan na po uban nga may ingog burned again. Bisag unsa na lang ilang himuon nga mga pagyaga-yaga. You see, that is blasphemy. Wa sila maka-amgo niya na. So mao na, as a new creature, we are supposed to have new mental attitude, new viewpoints, new way of life, and new life. O mao na ang pasabot nga na tao na pag-usab. Ang iyang pagtuo na ugmad pinaagi sa unsa? Diha sa iyang pagbarog sa Roma 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, ang being born again is a grace process. Grasya kini nga paagi. We don't deserve it. We don't work for it, nor do we earn it. Wala. Dili kita katakos. You see, and yet, ang Diyos nagmatinumanon yun sa pagsangkap ka na to nining tanan. Numdum ka sa definition sa grace, God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. So, ang usa ka tawo nga mahimong magtutuo, he immediately steps into a full-scale battle. Yes, mo kanang tikang gyud siya sa usa ka gubat nga espirituhanon. Spiritual warfare. O kining maong away, o di lang kay away, kundi gubat gyud. It is a full-scale nga gubat. Matagutlo sa itong kinabuhi, gatubang tanini. You see, 7 days a week, kanang moment by moment, 365 days a year, full-scale battle. Wag yung kang makaamgo niini. You see, inumdum ka sa atong nag-una nga tulo ka mga kaaway na to ingon nga mga magtotoo, kalibutan, ang yawa, o ang unod. The world, the devil, the flesh. The world, ang sistema nining kalibutan na iyahang Satanas. Unya, ang yawa, nga si Satanas, kanhi Lucifer. Mo ni tag yagaw gyud tag unsa? Ingon nilang tag lawgaw. Mao na nga buot niya nga ang mga kinabuhis, mga magtotoo, mga kayagaw, mga kaguliyang, mga confused, all of this. Kay si Satanas kaaway natong mga magtotoo. Unya, yung katulo, ang atong unod, kinang-kinayang makasasala nga niya sa atong lawas. You see? Mo hinungdan nga ang magtotoo nang inahanglan sa pulong sa Dios, consistently, persistently, regularly, ang buot pasabot, on a daily basis. Daily basis. Nga naman. Ang uban kay mo ingon man, mo react, grabe po nang inyo, oy. Kada adlaw, sa banabasig mabuang mo sa Biblia. Magkatawa lang yung kunihining musulti ni uban. Na nga naman nga kanang nanginahanglan man ta sa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nga naman. Tungod kay paminaw, kining full-scale battle nga atong giatubang, not only kini on a daily basis, but on a moment-by-moment basis. Matagutlo. Kini nga itong pagatubang ni ining maong away, ning gubat. Mao na gimanduan kita sa pulong sa Dios sa Roma 12:2. Be not conformed to the pattern of this world, but by renewing of your mind. Na pagbag-o sa imong pangunahuna. Now,
Sa diha nga usa ka magtotoo persists in spiritual momentum, magalahutay, makugihon, masigihon, eventually, he will learn God's will. Sabot ka? Anha ni mo mahibaw masayri, magkatuni, o mailhi ang kabubuton sa Dios. Gani atong gitunan, itong tulo ka mga kabubuton sa Dios. Tulo ka matang, okay? Viewpoint, operational, geographical. Mao nang kung imo masunod kini, you see, you are now on the brink nga makabot na nimo ang pagka-mature believer. Kaning viewpoint pangunahuna. Magatubag kini sa pangutanag unsa may buot sa Dios nga akong una-unaon. So, kahit naa naman kay mga pulong sa Dios desi mong kalag, naa na imong magamit sa imong pagunahuna. Viewpoint will. Maunay, kabubuton ka na. Usas kabubuton sa Dios. Sunod, ang operational nga nagatubag sa pangutana unsa may buot sa Dios nga akong buhaton. Pag ikaw na sayod na po, naibaw na po ka unsa imong buhatonon, ingon nga magtotoo. You see? You are not an idle believer. Believers are not supposed to be idle. Walay ginabuhat, inactive, you see. God wants us to be proactive. You see. Usan ni Yahweh nga ikaw, dili matiguang. Nagkamukha, diya nga kanunay lang yun mo pangitang mga pagi nga di ka matiguang. No, na sige lang pangita kung sa mga cosmetics diya nga pagwapa nila. Now, na may sinultihan na to, prinsipyo nga nagaingon nga, to be youthful, be useful. Kadungog ka ba niya ng prinsipyo ha? To be youthful. Batanon ba? Be useful. Paggamit sa unsa? Pagsabuag o pagsangyaw sa pulong sa Dios. Paggamit. Amo na. That is God's open secret. Kanatong mga magtotoo. To be youthful, we have to be useful. So mao na ang atong mental attitude is spiritually developed as we advance sa pulong sa Dios. Now, kay siya nga magtotoo nga who is advancing, he knows how to be in the right place at the right time with the right attitude. Numdum ka? Operation PTA? Ayaw na po nakalimti. I have given you the memory aid. A believer must be in the right place, P, at the right time, T, with the right attitude, A, PTA. Ayaw na nakalimti. Memory aid na nga itong gihatag nimo. Now, kanang maong magtutuo nga itong gisgutan din becomes objective. He looks at the message, not necessarily on the messenger. Kay, kung ang imong tanahon ragyod, ang imong panidaan ng mensahero, then you are subjective niya na. He does not look kanang kining maong magtutuo. Kung he does look at the messenger lang, dili ang message, then he is subjective. But kung ang iyang gitutukan, iyang gipunting, yun iyang pagtagad mao ang mensahe, then he is objective. And that believer gradually becomes humble. Manam. Dili kay automatic. Dili. You cannot do it kanang overnight. Dili. It's progressive lagi ako kang giingnan. Manam. Sa sige na mo, tanto ni mong pagtuon sa pulong sa Diyos on a daily basis, adlaw-adlaw. Rain or shine. Okay? Tutok ka sa mensahe, dili ang mensahero. You gradually become humble. You stand on the doctrinal principle of the way up is the way down. Prinsipyo po na.
And you become strong sa imong pagbarog sa prinsipyo nga God promotes the humble but demotes the proud. Prinsipyo ka na. Ang butog mo dawat ka niya na, imuha na ka na. It is between you and God. Kini, mao mga prinsipyo di sa pulong sa Dios. Nakatunan nato sa atong pagpadayon adlaw ang pagtuon sa pulong sa Dios. But as a believer, ang Dios nagamando ka nato. Ingon nga mga magtutuo, God mandates us to trust in Him. Nas Proverbio 3:5 nga to sa 6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. So, ayaw na gyud kini kalimti, kini mga punto nga akong gidadiha kanimo. Now, hinumdumi, kadtong operation nga atong gitawag kitong operation BECGTSP. Unsa man ni? Well, ang pasabot nini God's 7 declared wills. 7 ka mga kabubuton sa Dios nga iyang gipadayag. Nag-una niini nga iyang kabubuton nga ang tanang tao unta matawo pag-usap. Ikaduha, nga ang tanang nga tao pag-usap, mga born again, be sanctified, mabinalaan. Doon na may tulo ka matang sa pagbalaan. Positional, experiential, o ultimate sanctification. Ato niya ning klaro pag yun mo, ipatinaw in detail as we go along. So, kabubuton sa Diyos nga ang tanang mga nangatao na pag-usab who are born again, be sanctified. This is progressive pod. Dili kini automatic. It takes time. Padayon mo ni nga kita, we are persistently, consistently, regularly nga nagatuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Kikini ko atong pagtuon sa pulong sa Dios, sinilsilay ni mo bitaw tong akong giingon nimo nga naay panahon nga magabalik-balik ta sa atong gipang tuki dinhi ning atong Bible study kay ngano man this is the best way nga sink in gyud sa imong una ang pulong sa Dios. Di man nimo masilsil kun kasaran nimo kini paminawi kasabot ka sa kagmay pata, sa elementarya pata, ituluan ta sa itong mga maestro nga, balik-balik, nga naman sa may tuyo. Aron di na nimo makalimtan. That is the main purpose nga balik-balikon ang pagtudlo, aron di na makalimtan. Dili kay imong hinumduman. Kasabot ka. No, that's not the purpose nga itong balik-balikon, aron imong hinumduman. No. It is nga di nagyud na nimo makalimtan. Sabot? Okay, mao na ikaduha. God's declared will. Ikatulo, iyang kabubuton nga ang tanang mga born again kontrolahon, dumalahon sa Espiritu Santo. Now, saan mo pagdumala sa Espiritu Santo kanimo? I am addressing this to you, fellow believer. Pinaagi sa paggamit sa prinsipyo sa pagsugid sa atong mga sala. The principle of 1 John 1:9, rebound technique. Aron ikaw makontrolar sa Espiritu Santo. That is the process nga you will be controlled by God, the Holy Spirit, and you can be back into fellowship with God. So, mao na ikatulo, kabubuton sa Diyos, ikaupat, nga kita magmapasalamaton sa tanan, that we should be thankful, grateful in everything. Mga kalisdanan ba na, mga kaharuhay ba na, kanang kauswagan ba, kapildihan ba, kapobrihon ba, adunahan ba, give thanks in everything. Mao na ikaupat. Ikalima, nga kita
musalig diha sa Ginoo. Trust in the Lord. No to nga kung ingon mo Proverbs 3, 5, and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, etc. Mao ni kalima. Ikaw nung nakaron bantay. Kabubuton sa Dios nga mga magtutuo mo antos na. Mo antos. Na may duha ka klaseng pag-antos. Pag-antos nga disiplina o pag-antos nga panalangin. Natingaling bag-o pa ninyo mo ingong unsa guna pagkasultiha nga pag-antos nga panalangin. Panalangin ba rin pag-antos? Yes. Na ako kang isplikahan. Duha ka klaseng pag-antos. Pag-antos nga panalangin o pag-antos nga disiplina. Now, kano sa man ang pag-antos mahimong panalangin? Kung ikaw nagapuyo dito sa operational divine dynasty, ang gahom sa Dios, dapit nga may gahom sa Dios, mental attitude, nas pangunahon na nimo, wala kay mga sala nga gitinir diha sa imong kalag. You are free from any mental, lingual, or overt sin. So, you are free from any sin. Therefore, samtang ikaw nag-antos, na ipag-antos sa imong kinabuhi mo, abot nimo, dili na disiplina, kundi panalangin ka na. Unsa may tuyo sa Dios. Pariha gutong na hiaguman ni Job. You see? That is, the other name for this kaning suffering for blessing is undeserved suffering. Dili na angayan nimo. You see, undeserved. You don't deserve it. Anyat ning abot na nimo, maong matang sa pagantos, ang tuyo sa Dios nini, paminaw, ang tuyo giniya mo, nga malig-on pagyug samot, kanang imong pagsalig ngadto sa Dios. Mao ni pagi, lig-unon gyud ka sa Dios. Sa imong pagbarog, imong pagtuo, pagsalig, pagsandig, diha sa Dios o sa iyong pulong. So mao na, kanang maong matang pagantos is panalangin. Karon unsa man tong pag-antos nga disiplina? Well, sa diha nga ikaw nakasala, unya dili nimo na wa kay pagtagad niya, di nimo na isugid ngadto sa Dios. So naglunang kas kasalanan, tuwa kas gawa sa kanang cosmic dynasty, wala ka dito sa dapit nga may gahom sa Dios, o therefore you are under God's discipline. Disiplinahon ka kay anak ka man sa Dios. Kasabot ka. Ang tanan nga anak sa Dios, disiplinahon kung unsa. Na ay kasaypanan nga ilang nabuhat, mga kasalanan. Aron gyud matulid. Sa mo man ay tuyo, tuliron kita sa Dios. Na mo na, kayuhan na nato. Aron kita makaamgo. Ana may ubang mga magtutong di makaamgo. Ala, sige lang sila lunang sa kasalanan. Wa sila kay bawo nga kanang mga pag-antos mga abot siyang ginabuhi. Kana, disiplina. Sabot? So I hope na klaro ni mo na. So mo na ikaunom nga declared will of God. Ikapito, kabubuton sa Dios nga ang mga magtutuo magmabungahon. Na. Productive. Duha ra ba ka klaseng production? Human good o divine good. Human good, unsay definition. Anything and everything a believer does outside of the plan of God, outside of the operational divine sphere, is human good. Gitandi ka na sa kahoy, kogo, nagami, dusliti na, di ba mo sila og daw. So, unsa may gantihan sa Dios, wala. Therefore, maunay dead works na i-describe ka na sa pulong sa Dios. Whereas ang divine production, divine good, is anything and everything a believer does inside the operational divine sphere, dapit nga may gahom sa Dios, plano sa Dios ka na diha, your royal palace. Therefore, kanang imong nabuhat nga maayo is classified as divine good. O gitandi ka na sa pilak, bulawan, ug mahalong mga bato. Silver,
gold, precious stones. Dusliti ko na, di ba, magpabiling mubarog ka na? They are non-combustible. So, kanara gantihan sa Dios. O kanara ba, maunay gantihan dito sa judgment seat of Christ. Human gid sa rapture. So, mauna, 7 ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Diyos. 7 declared wills of God. Ato ni ipadayon, ugma. Dinita mo hunong-una karon o atong hinumduman ang mga punto dinhi nga atong gipangtuki that we have touched, and we will continue this tomorrow. Ayaw si Piat sa sumpay ni ini, ugma, mag-ampot ha. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo ni ining laing higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. O ginaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Badi kami sa among paggamit niini sa mga adlaw panginabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Nini nga among Bible study through the YouTube pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.